everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Naibaho ko. Nangigisihan ako. Pero, para baya na ako, Sherlan? Uwa ko'y pagbati ni Ranito Benaverde. Dili siyang klase sa tao nga akong ipangandoy, Sherlan. Dili siya. Hala! Ikaw si Ernest yan! Moprank ako. Uwa ko mahikog makang Ranito. Uwa, Sherlan. Hey! Hola no! Ako pa lamang ang taiyang tuyuan sa... Siya dili yun mahigawad! Ikaw no, Sherlan. Dauroy! Kuto! Berkitas guardian eh! Aw! Sa ba? Ay, pastila ni mo, Sherlan. Bitaw! Seriously, bitaw sa... Nugon ba yung kayo dahil nga wala sa miya ma-inlove din ako, girl. Hilom niya, uy. Wa magadi siya ma-in-love ni Miss Brenna. Ni mo pa ka noon? Oh! Unsa naman siya, Oh! uy. Maog yun! Ayon saon! Bayot man ta diri da! May mangnuan ko ikaw pag-usab iyo. Ayaw di ko dati og balita nga uyab na nimo ang imong sekretary. Sorry, Dad. Pero di ta katubayan na imong gisulti kar. O nga nung dili man ko, hmm? Tungod kay wa pa kay gitugot ang tao. Aron may magbuot sa akong kinabuhi. Bisag ikaw pa nga akong amahan. Wa, Ranito! Usbon ako. Sorry gi kayo, Dad. Pero kinahanglan mo barog ko para sa kagalingon akong desisyon. Kadiyot lang nga. Supako na nimo ang atong kasabutan. Bahala nag-unsa imong ikasulti, Daddy. Ranito! Dili na magkubata, Dad. Ngay mong diktahan. May kaugalingon akong desisyon. Ug may kaugalingon akong pagbati nga dili na kinahanglan pang mag-agad og ginikanan. Ug si Brina, unsao naman lang ang iyang gilauman nimo, ha? Ranito? Kaya nga ano, Daddy? Naabag ko'y gisaan. Naabag ko'y gipasalig niya nga wa man. Oh, Ranito Benefuerte. Sa akong naibawaan, Dad. Kamo ang dunay kasabutan ni Brenna. So meaning, ikaw ang dunay obligasyon niya o dili ako. Ayaw kong sulti sama niya na Ranito Benefuerte. Ha! Kung mauman ka ni ka, andam-andamang daan ang imong kaugalingon. Kay matagamtaman mo ang kabangis ni Virgelio Benefuerte. Buhatang unsa gituhuan mo gusto. Ngan nga ikaw si Virgelio Benefuerte. Oh, Kay buhaton ko sabag mo sa gituhuan kong gusto. Ngan sab nga ako si Ranito Benefuerte. oh, Ranito? Ayog sabta nga gisuklanti ka. So way hinungdan nga katarungan, Daddy. Kundili, padaygan na ilanta sa punto per punto tang katarungan. Pulos man ta dunay katarungan, di ba? O sige, magsulti lang niya ta sa laing higayon. Dili ko gustong atakeon. Sige, biyaan ko na ikaw. Dili na basta-bastang hadlukon si Ranito Benafuerte. Dili na. Ug ikaw, Brenna Garces. Adto ka ngayong maningili, Daddy, sa iyang gisaan. Nagipasalig nimo. Ug dili na rin ako. Kay wa ko'y obligasyong ayon dupan nimo. Wa! Oh, wa na kumahimuot sa kipakita niyang taras karon. Dili kini mo akong gilauman. Oh, nausab na siya. Dili na siya ang kanhing Ranito. Nga usa ko lang pagbadlong mo patuodayon. Nga usa ko lang kapag mando. Mutuman gidayon. Oh,
Kadako na gyud og kausaban sa akong bugtong anak. Ngano, Dad? Nalipay ko nga nituman ka sa kung gustong mahitabo nga magtarong kag yun sa imong pagtuon. Tanan nga imong gusto, Dad. Akong buhaton. Aron ka malipay. Labas pa sa kong kaisipan katong mga punga. Gikan kang ihora nito. Tanan ko nung gusto ko, iyang buhaton. Aron lang kuno ko malipay. Ha! Bakakon! Pero, dili ka makahoy ko. Dili ka yun Renito Benefuerte. Samtang buhi pa ko, akong tingog paghihapon mao'y batuman. Akong pagbuot paghihapon ang angay ni mong sundon. Kanakon, dili ka gustong kawadon sa tanan. Sira nito. Dili ra ba ko mo inom anang bino? Naibaw bitaw ka ni ana. Lingkod din diha. O ba ko sa pag-inom? Nakasabot ka? Oh, Sige. Ipisay ko bino. Pagdali. kung gusto ka mo inom, makahimo ka. Palihog lang. Utang buot lang. Ayaw panghasol og laing tao. Kahait na guro nimo, Eliakim. Ayaw lang kasuko, sira nito. Isulti ko lang unsa may tinuod. Igo ra ko mipadayag sa akong sentimento. Tabi una nimo, sir. Lingkod og balik, Eliakim. Lingkod! Sira nito. Hoy, Eliakim! Moingan gani kung diha ka lang. Diha ka lang gid. Ay ko sige supak na ko. Dili sama niya ang patasan ni Samuel. Hoy! Nganong ingon ana imong tinanawan nako, ha? Son? Aksyon kag sukol, ha? Sira nito, Vinoferte. Hangyo ko lang nimo. Ayaw lagi upsa ang akong pailob. Kay sutihan ti ka. Dinhi, dili ikaw ang akong agawon, kundi si Sir Virgilio Vinoferte. Pero anak ko ni Mr. Virgilio Beneferte. Iya kong bugtong anak. Gago ka! Hoy, bugo! Ayaw na ko palalisa pa nimo. Nabati mo na ang akong side. Husto na katong ipasabot ko nimo. Basta di ka lang magbinugo, Ranito Vinoferte. Nganong mo gara medyo ka, ha? Unsa man? Gusto kang kaligoon ako sa kabutilyang bino, ha? Buhata! Gihagit ko ikaw. Ilikim! Anak tuod ka sa kong agawon. Pero kung padayon kang ingon anak nga rin ako, nga dili ka gyud makahatag bisang jutay na lang kaing respeto sa akong pagkaultimong tao. Pasaylo ako, sir. Nga dili ko muisip nimo nga agawon bisan pag usa ka kaprososong dugo sa mga Vinoferte. Bawa sa kong atabangan. You freak! Mr. Ranito Vinoferte, tiban ining isulti ko rin mo ug isil-sil kinisimo alipatakan. Unsa ka na, ha? Sulti na yun! Gibalik-balik ko na kinis pagsulti. Nga dili ko puwang. Tinaw ang akong pangisip. Dili normal ang imong pangisip, Eliakim. Buang ka! Buang ka! Dili ko puwang. Dili ko buang. Buang ka? Tayo ka pangutok? Buang ka! Buang ka, Eliakim! Buang ka! Buang ka! Dili ko puwang. Ah! Eliakim! Salamat na lang. Kay mi patigbabaw paghapon nga rin sa akong kasing-kasing ang awhag sa pagkamatarong. Pusa ayaw kikugakita, palihog lang. Ayaw ninyo pukawa ang nahinanok ko ng kabangis.
Pinakog ari na maigo sa kunaong ang kusukin niyang komoda. Kali kong nawa sa kalibutan sa sobrang gibate kong kakuyaw. Isumbog ko siyang Daddy Virilio. Dili ko kalimtan tong iyang gibuhat ako. Dili pa lang gidugay. Musimba siya. Kaya may nahimo ko siyang dili maayo sa mga mata sa Diyos. Oh, usa man kay buot niyang ipasabot. Oh, Milakaw na siya, Dad. oh, Abi na kung kamoy magkuyog. musimba siya iho. Mauto ako gitugtan. O gipagamit ko niya nga akong service car. Naglagot ko niya. Hapit ko niya sukmaga. Usa? Daddy, huwag ka mo tuos akong gisulti mo. Ngahapit ko niya sukmaga. Bigkatawa ka naman ko, Daddy Virilio. O man? Wa na nagbiday ko bili para nimo. Ang pangutan ako mao kini. Ngano man ko na, ha? Unsa may igong hinungdan? Nganong lugiton manggid niya ang akong kasuko. Nganong kinahanglan magid nga iya kong ingnon adto. Di na gid unta ko gustong masuko pa. Diyos ko, amahan ko langit nun, maluoy ka. Kung tuyo mo mangyod, nga buhion ko ni mo og dugay ni kalibutan. Utang buot lang. Utang buot lang. Pun-i pa ang akong kalikon. Kuhaain taon sa akong kasing-kasing ang kasuko. Tulog ka na, nandito! Gusto na iyo. Relax lang. Ayaw pa na sa imong kasuko. Kay sultihan ko ikaw. Sa away, pildi ka. Kung mo patigbabaw ka nimo ang kasuko. Hala, day! Tubagag mo cellphone nga sige magbagtang! Sherlan, wa man ko makaregister sa akong phone book. Malipod ka! Manubalo ka na, importante kayong maong call! Ay, tubagag ko lamang! Okay. Hello? Hello, Judea? Oh. Si Brenna Garces kini. Miss Brenna? Nga na naibaw ka sa akong cellphone number. O gusay mo tuyo? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.